Anya laki din! Grace, bakit? I love you. Jay, I love you, kunak. ay katuray siya mat alakay. I love you mat. Ngam, apay ngay dungaw, ta awan pailat anak ta. Anya tamok nga iti dayta. Ha? Jak mat ammo ti isungbat ko iti dayta. Isu kumamot ti damagak. Ngam amok, asaan mo mat lang ammo ti isungbat mo. Lupus kan samot bakit? Anya, ang mga nusika ti baog. Ha? Apay nukwa? Nukwa ngay. Anya akwa. Di ngay mangbayad iti pangitestingan. Ano to? Ang nalaki din ay bakit? Agkatos kalaadagaws. At danunot ko, Wilson. Makaawatak. Ti kunam, jak na awatan, ti kayat mo asawan. Apay, amang bayad ka pay laang iti pangitistingam. Asawaan mo na. Ha? Ay, ang nalaki din ay bakit? Suggestion lang mo. Kan angaw lang mo. Awan planok asabalay. Saan nga ang angaw dayta? Naglawag asabali ti planom. Agi-suggest ka ngamin iti limpyo. Saan asina sa iro? Langgong. Di mo latamay katik na uyong mo bakit? Kumabil ka laadagaws. Rapas kan samag. Ha? Nagsubang kay samat kanila kay Mau Grace. Diyak maguston ti ibagbaga ti anak yu tatang. Anya ay, ti ibagbaga na adi mo magustuhan. Malaksid ng baga na alupusak. Mang tisting kanaw iti bayadan na. No di kat garamugam ati loko. Ang lalaki din ay balasang ka. Saan mo nga amaw ti maangaw? Diyak kaya ti kastang ang angaw tatang. Ang mga no angawak mat ti di na mairusok. Grace, balasang ka. Maday ti agibalbalas. Madi ti nauyaw. Rakas na ita. Di ka pala naruam. Ay, ti kinaangaw nila kay Mau. Angaw ki din dayjay tatang. Makapadalagudog iti barukong. Nagdalago daw ti barukong Mau. Apay, kasla kabalyaw. Ado malago daw. Ang lalaki din. Lipay kat narban ta barukong Mau. Ay, just kay kamot, Grace. Nagtibayo kung namut Dalagudog tatang. Takaslan narba ti barukong ko itimbaga na nga itisting na timang bayad. At dan sa mga min kursunada na akaya na bayadan di ta igigid. Ay, maday ti malagatap balasang ka. Baliwam man ti mindset Mau. Lalaki din ay Apay ngay nagpaisaw. Di kami maadaanan iti anak nanang. Parikot ayaday ta. Dakla parikot ananang. Daawan taw ti mga sikaso kada kami. Inton aglakay kan agkapsot kami kan ni Grace. Sana parikot day ta. Nagadudi ta ti maampon. Ang nanang. Awan kastay nagtao di ti darak na sagmay. Awan nga raw di mangampun kan. Ang pilyum mo't at ampunam. Daytay nasingpet. Kan anak mo lati nasingpet. Amuyo nga raw no sino takin anak dita. Apay pagampunam aya. Iti orphanage ananang. Ado pay laaki kisyo no ijay ti pangampunam. Sa tino nga rod nga Ay kumangkita kan adita iti agparparigat amang biyag iti anak na ta ison ti alaem. Makatulong ka pa iti pada matao. Isuda ati mangitukon kanyak. Sa nasaktiyo masidag kadakwada akas la gumatang iti dingwoy. Nagarti ka mutan. Noan niya ti adaditan gam matamon. Ta agragot ka mula unay amadaan iti anak. No kayat mo tinasingpat. Adda mula kada kayo amang patanor iti nasayaat nga anak. Isaw amang kita kaki din. Anya laki din aya. Ay na Wilson,
Jack kayat ti mangampon, taamangan no agsakit tula ang ti ulok. Nasaysaya at laangan nga agmay-may saak, ngem ti adda kabalay ko amang betak to iti ulok. Negative kamot talaga, bakit? Kayat mo kit din, kagil ilos tulita, nga awan na pulos ti mga rayat kan ka. Ipalobos ko kit din nga agilosak to. Ay na, ikarkararag kun maustela kon tapno saan akong ngagrigat. Kasanaw, no saan ka pa yung maustala nagaws? Kasanaw, no agpaot to ti biyag mo nga agil ilos tulita. May gamur-gamur amay narugit mo, alaman. Di nakman riribukan, Wilson. Saan adagita ti pakaringgurak? Apay, di mo kayat ti anak. Tapno adamot try out ako makapaapa lagi ti adda anak na dita. Ay, jak amukan ka? Apay nga men? Ano ti apay ngamin ngay bagbagam? Apay nga men, ngawan anak ta. Apay basol ka o. Kat, basol ko nga rod. Ang lalaki, dinaya bakit? Awan mo timbagbagak. Si kamot tilay bagbagana. Basta jak kayat ti kayat mo. Ay, ang lalaki din bakit? Ay, ang birbirok samat ni Wilson, iti agbalin nga anak danan na. Adda mom aya, guada. Adda mother. Yan ngay anak damasing. Agparparigat iti miyag tentarayanan di foreigner kinabalay na. Awan may taraon na iti maladaga nga anak na. Taawan mo't may pasuso na. Alabay ta ibagak man kini Wilson. Sigurado akayat na, ta agtatakon unay iti anak. Ay, alaan nan ata ang mga noon na akpay. Agtatakon ka mat iti anak. Ay namudra, ang nagserbi ka may sa nga ina na awan mo't anak ko. Malagayam, di si kanti mga alay ti dadya maladaga. Ay, pagsaritaan mi palmot akan nilakay ko. Masapol nga kabilangak mo't at asawak, mudra. Ay just ki kamat guada. Awan la di kay bagbaga. Alam mother, bagayon to ka ni Wilson. Iti kasta, masulbaran ti parikot na may papaniti. Anak! Ang lalakit tinaya. Nasingput ka de, tinaganak iti dayjay nga ubeng? Wen bakit, kun cute a babae di ubing. Ay, saan no babae? Ang mga nukurso na daon to, intun bumalasangan. Ang lalaki dinaya bakit, maladaga pagimunam. Saan mo mo't adara? Anya tamok ngay? Dakas tiyag panunot iti dakas bakit. Nasaysaya at latagsakbayan Wilson, ngam ti may lawan. Ay na bakit, agtalag kakadimat kanyak nga asawam. Mangkita ka iti sabali, jak kayat ti babae. No lalaki, kayat nung araw. Kay kayat ko na, ngam ti babae. Kasanon, intun mataangan kat arman na kantaw. Ay, dugyot, apanunot. Sino ngay nga tatin narugrugit ti panunot na kanatabakay? Anya? Ala, saan tangaminan ngagpili-pili pa'y? No anya ti addarita, alaan tan. Patanuran tayo tinasaya ta sursuro. Kasapulan ta ti kibin intun lumakay kan bumagat ta. Sa mga latay ti padakkelan ta nga anak. Makaamukan? Anya lakit din na bakit? Ay na bakit? Maragsakan at tadan anak na. Ampunta ko namut alakay. Ay, sana bakit? Anak tanda ito. Kat amam. Maragsakan at tayo manugot kamot lang ang mga punta. Ay na, ay love you bakit? Sika ngay mag. Tapno di mumut ko na. Alay, I love you mutun Oh, makitam. Pati ni baby kat maragsakan mo. Ta si mardangan ngagsangsangit. Makaawat mo, titi ka sa saada niya. Sapay ko taawan to ti pagbabawyan talakay. Ay, anya laki dinaya bakit? Awan taw, naragsak tanto akanayon. Uray kita
Lakay, nadlaw mo. Tay, Nakaragragsak ni Wilson, anaadaan iti ampon. Ay, anak ko na kuma. nadlaw ko matlay ta, bakay. Ngem ni Grace, kat saan unay? Maklon lang tumatla, si kinapunaw. Arumbang lang inampundan ni Christopher. Bareng tapno naragsak da iti agnanayon. Pitaman ni Bebe, sangsangit. Or kamot, karubrugi na pa'y natagsangit, agungot kan. Na. Di ka sungbat. Kasi kasong kiday. Nanay, maditay ta. Apay, agap pamutan dagiti dua agap iti maladaga. Ay, mabit man laang lakay. Nakita yan da. Ay, ang lalaki ting nagiting ang asawa. Anyat nagapaan nyo aya. May di man na babae na. Anya aya ti basol ko. Bay-bay am na itakubing, may ureg sang sangit nila. Anya bay-bay anmot nga bagbagam. Apay kimat. Nga da kadago si tayan na amang ubba. Karugrugi na pa'y mutlatag sangit. Anya laki din. Patul-tulan kan tupay. Mala sa inyo pagapaan day ta. Si Kamot Wilson, no saan ang maugba adagos ni Grace day ta anak yun agsangit, saan kamot dumarasudos nga agungot la adagos. Tsak ngamin kaya tabay-bayan na dahil ubing ta kaasimay. Kayso na nga dan anak may. Agraraman to'y asawak. Ay natatang, dakkel ti kinagraraman di asawak. Kunamlan pudpud nung akin anak iti ubing. Imuyong pa yun kanyak ni Wilson. Mala, mayamon anak. Ipatag yung kinday kas pudpud nung anak yaw. Tanay jay to ti makatulong ka na kayaw. Isuntaw ti sanggir yaw into nagkapsot kayaon. Ure awan ti sanggir ko tatang. Nukas tamot ti trato ti asawak kanyak. Ay, lalaki din ay anak. Di ka kadagluklok saw ta makapabakit ti kasta. Kaya't mau ti agkurarat adagaos. Ay, jak lakit di kayat tatang. Isu ajak kayat apag konsumisyonin nak ni Wilson. Kayat ko kit ti umubing Tapno, makabani itakpay dita. Ha? Ay, lalaki dyan. Bumaniit ako lang. Ay, langgong nga ubeng. Di mo ibagbagat ti kasta. Taadan asawa kin anak yaw. Dakas tayo tangay bagbagam. Kasanukot na patpatagmutin da di amaladagang siyak nga asawa na. Masurunak ka talaga dita anak yu tatang. Purasem ti pan nakasuron bao. Tapno agari ti ayat di tapusa manakaw. Mangin inutin amapunas day nga ayat tatang. Ay, parayrayan nyo kit di. At ti ayat siya iti tunggal may sa. Tapno nasamsam iti agbiag. Yan nilakit din aya. Anya tararami na maya. Hindi mo makita ti mapaspasamak dito, Bing. Naitugtugan. Agin inawak mo't itay. Kung nagalikutag tumot nga may. Bastan! Rason ka la rason. Apay aya, tanaguyong ka kanyak manipod at danday nga ubing. As-asi kaswak mo't iti husto. Anya pa'y lati kayat mo ngay. Kakasingarod mo. Kakasam ta may tugtog ka na may pasubsob. Saan kumot ngay tugtog-tog guni paspasubsob? Isumot ti mangisubsob iti sungo na. Bastan! Si Pangulan ka na. Dayta ti pakang kangagak itag kakasakit kas kada insulto dita. Awanan dagiti dungom kas kada I love you asang kay bagam idi. Awanan. I love you kan ka. Ura siyak mo't Apay kunam, I love you ka pa ita. Saanan? Marwam kan amang paspasakit kanyak. Iso na sa isaya at langan na pumanaw akon. Anya? I don't love you anymore, tapna mom. Na. Anya lakit din na ita kababalin mo. Aguma ka, into nawan akon. Anya?
Nanang, awan mo itong nagitid at dumaalupot ni Grace. Anya ti kayat mo asawan. Pinaysunan ti pangtana. Nga, Nagtalawon nanang. anya, ay naglukaw. Asino pa yung ti mga sikasukin ni Baby Christopher? Kan kadagiti daduma pa at trabaho dito balay. Ni baby launa yan nanang. Dapat trabaho, kasano pa yun? Ay na, sa apay nakapsutak mutan. Saan ka makapuyat no mayra nang agsangit iti rabi wanwan niya pa'y dita. Tulungan na kamang sapol ka ni Grace nanang. Kasi kami ka ni baby nga waran ti agistimar ka naglaba. Daytan tomat unget-unget dita kada apa-apa. Sulbaran tayo kit di dahi nanang. Saan ka tapadagsanan? Kasano adi dumagsan katawan mutan ni Grace. Nala, ingkasurutan ijayan ni Lola na. Isula ang tammo katinurong na. Ay, anya laki din na yang amen. Asino ka? Siyak ni Wilson Lola. Umay kuyawid ni Grace. Asasawa mo't? Awan ka doon ni baby no mapanak ang trabaho. Asino, tagtabtaba ko? Awan ti man na ba ko dito? Awan ti ang tabako Lola. Yawid ko ni Grace kunak. Pangalam ngay matititukak dito. Jamblo ka? Manaktak kay tararamidak. Ang lalaki din na ito bakit. Grace bakit? Amaw kanda ka dita. Umay kang tagawitan bakit? Love you lata bakit? I don't love you anymore. I love you talaga bakit? I don't love you anymore, kunakmat. Eh, Ado, timabalin na mga yat-kanyak dita? Saan lasiksika? bakit? Alam mo ano kan? Bakit? Asikasunki din di anak mo! Ako bakit? I love you. Ha, lalaki! Saan mo riribukan di apo ka? Pumanaw kan? Gumtak, no di ka pa nagtalaw. Amaw, kanagapa kayo itapok. Isaw, nagkamang kanyak. Pumanaw kan ko na. Saan Lola? Kasyan na kami iti anak may. Kasi magtiubing na awan inana. So nga ipalubos yung agawid na ni Grace. I love you Lola. Hey! Di mo man ibagbagat ti kasta kanyak. Ta, I don't love you anymore. No, napatig ka idi kanyak. Gapo iti apok na ita. Shannon! I don't love you anymore. Mawasam! Anya lakit din Lola. Anya laki din. Agpada nga ipatag ti anak ken ina. Wano asino pa'y akamang ti pamilya. Be fair ako nada. Tapno awan ti maidadaduma. Anya laki din. Bueno papagayam. Ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ngayon tay pinauluan. I don't love you anymore. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat para itiscribe ni Auntie John, Jocelyn Oblero Ramirez. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.